Ako G-Prox! Ako G-Prox! Ako G-Prox! Ako G-Prox! Ako G-Prox! Hala! Layuan rin ako, gigunadan di ay. Maglabay raman takuan ako ang wiwi bay. Naabot naman hinoon ko diri sa kamaisan. Ay, tama. Manguha lang po di ay ko og damang. Kay uso kayo ang damang ron. Dagan kay klasmate ako nga mga nagpaaway-paaway og damang ba. Ako lagi makakita og dako kay nga damang dire katong gihingalan og tarabong ko. Impas gyud sila, talaw gyud to. Pero ako ang mission sa ilabay sa kunya ako ang wiwi kay anso naman kay baho. Pero kaysa anong masulod man ako ang tintin diri abay nga gamay man kayo ni bungagan eh. Hala! Og sa ato pa. Gamay di kaya ko ang tintin kay ini masunod man diri ah. Pero dako mo to ba ako ang nakita sa una katong gitulay ko. Pero bahala na ako ano ning ilabay. Ako G-Prox! Ako G-Prox! Ako G-Prox! Hala! Oh, manang katong tanom ni Papa nga mangga o katong nagtanom-tanom siya masig dili amo ang yuta di gi-squat tinusag sa yuta pero amo aning mangga pero dili amo ang yuta. Unsa may tawag ani guys? Comment daw sa comment section guys. Unsay angay buhaton na mo ani kay amo ang punuan niya dili amo ang yuta. Pero ang mga kawatan mo ay sige harvest kay oh nahurot na yung bunga ba pati pa sa nga gipang bali-bali abusado yung mga kawatan riya sa amo ang lugar. Murag sila narto jud siguro ang nagtirada ani ba duda ko kay mga badlungon kito nga mga bata. Labi kay pa barangay. Ay tama. Ako din ning itrap na ako kwakwa plus kay para iriguhawan sila. Mainom nila niya sakto po dapo ko sila dire kay gisugo kung papa nga magkuha daw sila kay silian do to niya iyahang gikaon niya bulad. Ako din ning ibutang dire abay kay para mailad sila. Imbas ko ni sila sa kuang sili gyud ron kay humano po ang Valentine sakto po kay oh. Ay love yo Imbas yung mga kawatan og mangga diri kay si Papa binagkuago og tanom ani ang mangga no. Ibili na to ni diri abe. Imbas yung magpabuang-buang dito aba magmam yung kawatan og mangga kay mubudlot ang simod. Karon mangita sa ko og damang be. Ay tama. Naamdi ka superpowers. Ako man day si Superman. Mo-transform sa ko be. Para dili ko maglisod og pangita og damang kay ang superhero na may powers. Gamitan ako ang magic vision. Karon, gamitan ako og superpowers. Mo-transform na ko. Super G-Prox! Wala na! Nga na tagapagligtas ng mundo nga superhero! Ulawa di ay ang superhero may bala nila nga. Diriara sa mineral tagapangayi. Impas! May bala na yun nila ba nga. Diriara ko sa mineral nagapayi. Ulawa na muluwasan niyo mga tao ay. Basta kay bahala na superhero bitaw ko. Mangita na ko og damang bigay mito na ko ang mata daw be. Magic vision! Hala! Isa mo na nagpadong boy! Ay, kupuya, mangitag damang, uy. Wala may damang, bay. Si Nardo mo na umurag mo atak na po na sila diri sa mangga ba? Unya na lang siguro ko mangitag damang, bay. Mardool-dool, magmangga, oh. Ako din ning atakon ang mangga di, ay. Marag na ni karoy bunga ba? Ako nga tuon, be. Hoy, Nardo! Uy, G-Prox! Unsa man? Asa man ka padulong? Kamuha kawatan kay mong mangga? Unsay ka mo nga? Ako na may isa. Nge. Gipatago ron nimo ang mga chuy ba? Ako ra lagi isa. Kay nikating baya ko no. Tapos nangita ko karog damang para na ko ipaaway sa eskwelahan. Hala! Nangita mo di ikaw og damang. Unya nakakita na ka Nardo. Wala palagi ko kakita og damang bay. Gikapoy nagali ko sige libot-libot diri sa maisa no. Uhaw kaayo. Hala! Nakay tubig G-Prox. Mangayo ko na be. Ha? Tubig? Oo, tao! Ay ngi, kana. Dili ko ana kabalo na ko ana kay wiwi na nimo no. Ayaw yun pa ilan sa kagad. Ya, dili na ko mailad ana oy kay biktima na ba ako ana katong niagi no. Pero lawa na oy mangihi pa sa mineral bay. Nge. Ayaw magbuot Nardo. Ikaw dumadlok sa mumodo be. Ni superhero pa hinay balaan o. Mahadlok na itong mumo eh. Hawa na drabe kay maagi na ko. Oh, agi na dra. Yate kang Nardo ka. Gibuli pa ko nimo nga mangihi ko sa mineral. Mangihi majud ka sa mineral unsa man din ay mong gihawiran ihi man na. Kaula ko nakawawa na dra kay basig makulatan pagkakaroon ni Super G-Prox ba. Wala ko naman jud ko.
Adto na ko sa manggahan, be. Hala, hala! Patog yung sinardo sa manggahan, bay! Ako din ipabuton diri, bay! Lupas, nalipat yun ako si Jiprox, bay. Wala jud ko rin katunga sa mangga. Daghang yung mangga sa ibabaw. Makatat na ko, be. Hala, hala! Niatak yun sinardo, bay! Baga dyan ka nagnaong sinardo, bay! Kaya giatak yun ang punuan na mo! Atik-atik lang pangitaw namang, bay! Unya, lahi dito yung target! Ang mangga dito na mo! Mahintag magabaan kayo, makainom ka ng... Ako, plus ako na naisili! Hala! Ano sa mani? Di Aqua Plus, bay. Aqua Plus man jud ni, oh. Hala! Napa yo'y sulod tubig? Swerte kayo, bay. Sakto kay giuhaw ko. Murag sa trabahante ni ba? O pang trabahante dire sa maisan, bay. Inom sa ko tubig, bay. Hala! Kinahanglan ako tubig! Tubig! Pesa! Di na kaya, bay. Kurana, di ko na ko itarapos punuan. Alag! Di na kaya, bay. Makita na akong tubig! Tuara! Da! Ingkit lagi sa punuan lagi! Nga nangangol kayo og mangga! Nasulod lagi sa trap ni Jiprox!